gikan be. Uy, ako daw nagikan. Japan. Isa na berdalaan Kasi eh. naghata. Mami Jess. Sa ingon ka Mami Mami Grace. Salamat, Mami Jess. Salamat. Salamat. Naaman ni baligya pod. Kuyawa ni ka maigo ka. Inasa. Ay, gamay man na. I love ganun. Ay, pangnaong maniog ko ana. Oh. Dili ingon inha pagtabok. Kay imuha man tayo nate. Pagpabukal ko Ako sa Ulad Jen. Unya na lang na bi, unya na lang na. Ay, unya na lang daw ni. Ha? Unya na lang daw ni siya. Ah, dito lang. Eh, kung nanaw pa na. Wala po yung pangalan sa pagdali. Dadan na dali siya. Mani, sayo ni. Mani oh, mani. Unsa na? Na Ay, isupo. kani mani. Pagtatangin. Ayuha na diha kanan niyo diha. Kanan. Ano na to diya? Kani akin. Ano sa Japan? Kaon sa Japan, oh. Ang kaon diha. Malingaw ka man. Ay, pakutag dito. Okay, kanini. Thumbnail. Wala lang mani, dali di kali mag-fight ako. Ino mo tubig kay matukan mo. Yung patay. Dili daki dali oh, mangito tag. Kasi kailangan pa nilutuon. Di na lutuon oy. Ano man para imong gitak ano. Ano pag-ugaw-ugawan? Limpyo lang yung balay. Ikaw ba yan? Busy kayo sila oy. Grabe ka Lagi busy. kita sa cellphone, lagi kita sa cellphone. Na, unsa na? Ito lang sabon mga katol-katol. Katol-katol. Di magtagsa ta. Napa mamalit ang isang safeguard ay. Do? White and black ka ba? Bitaw. Kay wala ni bitaw na white and black. Kainahan ra ba ka? Saon na lang. Nagpahing magkato gani oh. Adik ko na. Ako lang pilihan na. O pilihan gani dito. Kay kung wala na may 15. Gani. Gani. Wapo ni oh. 5. Tay sa kinsa ni. O kamoy maguna dito kay kami wala ra man may wa man may akuan way bili. Ani na lang siguro susunod. Kana oh nice cute na te. Ano? No. No. Ani na lang no. Asa si Ilyong. Ang isa dire busy. Oh, busy sa kao no? Aw. We can be Rexty. Okay. Tagwang ha. Say ayaw. Saman. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gracia. God bless. Ibo ke video? Oh, ako lang send na ako niya. Oh, happy birthday daw. Sa declaration nga more life, more blessing, and enjoy your life. Na nakatong mga makaroni. Sa mga unsa ta? Ayan na.